Hello, maayo nga gabi kanatong tanan. Nay usa ka pangutana. Yeah. Sayon o lisod tubagon. Ang pangutana mao ni, ang taga-isla kuno lami parisan og taga-bukid. Kay ang taga-isla naa didto ang mga seafoods. Okay? Labi na ganahan kay tag mga seafoods. Ang taga-bukid lami pod ipare sa taga-isla. Kay ang bukid naa didto ang tanang mga lagutmon. Labi na ang mga humay. Ang pangutana, kung ang taga-bukid ganahan ba sa taga-isla o ang taga-isla ganahan ba mo puyo og bukid. Pero kung gitadhana silang duha, okay kayo, di ba? Okay kayo nga magkadayan sila kung gitadhana sila. Ang pangutana, kung taga-bukid siya, unya wala siya tarong trabaho, unya tapulan pagid kay siya motanong-tanong og mga lagutmon. Wala ra gihapon. Kung taga-isla siya, wala siya tarong trabaho. Unya, dili siya kahibaw managat. Wala ra gihapon. Magunsa man ang bukid, magunsa man ang isla nga naa halos tanan. Pero tapulan. Okay? Unsa may atong makita na? Unsa may ato nga mahimong lesson niana? Sa estado sa kinabuhi, dili ta pwede nga mo demand nga mao ni akong gusto mo ni akong gusto pero wala kay gibuhat. Okay? Importante kayo nga mo demanda ta sa ato ang kinabuhi nga kinahanglan. Sa atong kinabuhi, confident ta nga makaya ni nato uban sa tabang sa Ginoo. Di magunsa man na nga mga pangutana lang na sa atong mga kinabuhi nga gusto ko ani pero walay ginahimo, walay action nga ginahimo. Bisag unsaon pa na pagkatadhana sa Ginoo, bisag gitakdo mo ngadtos kinapungkayan sa destinasyon sa inyong kinabuhi nga magkakamo. Pero kung tapulan mo sa inyong pamuyo, wala ra gihapon. Okay? Mao na nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ang taong tapulan dili angay pakanon. Kinahanglan magkugi ta sa mga butang nga gustong ipabuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Nasayod man ta nga ang taong tapulan dili gid panalanginan sa Ginoo. Okay? Mana usbon na to ang ato ang mindset, ato ang palikdan ang mga butang nga nagpugong na to nga hantod karon nahimo pang plano o pangandoy sa atong kinabuhi. Karon latason na to ang unsay gusto sa Ginoo nga maghatag nato og confident nga makasugakod ta, makaariya ta sa giingon tang destinasyon sa ato ang kinabuhi. Okay? Kinahanglan magkugi ta. Dili na to pasagdan ang atong kinabuhi nga ingon anira. Mayong nga gabi ka naton tanan, I hope nakita ninyo unsa ang insight nga kinahanglan magkugi gid ta sa ato ang kinabuhi uban sa Ginoo. Palihog og like, share ug subscribe sa atong YouTube channel ug ang Facebook page nga papalo. God bless.